Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga hiyawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mubitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Jesus sa ilang mga huna-huna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kundiha saging harian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kun ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayod mahilabtan ang iyang kabungabutang. Apan kung may labi pang kusgan na musulong o bubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya o bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kun dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga limpyo ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalag laing pito ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ganahan ba mo ang magpuyo ninyo ang yawa? Kung papilion mo nga ang mupuyo ninyo yawa o ang Ginoo, kinsa may inyong dawaton? Naong ninyo ang butlan. Sige. Unsa may inyong gipapuyo ron sa inyong kasing-kasing? Kamatuoran o bakak? Kun makasa ka, pasabot, nasipyat ka, nakahimo ka, panalitan bana, nakahilabot ka glaing babay, unsa may imong ibutang sa imong kasing-kasing? Kamatuoran o bakak ngadto sa imong asawa? O ikaw asawa, nakapangabit ka o kaning laki, sipyat lang yun ba? Nadalang yun sa kaning tintasyon. Unsa may imong papuyon sa imong kasing-kasing, inigistorya ni mo sa imong bana, kamatuoran o bakak? So good.
Pananglitan, moingon ang pari, pamalit mog slat. Unsa may naas imong kasing-kasing, ang pagtigom sa imong kwarta o ang pagpalit ini para sa simbahan? Kaklaro ang inyo mga kon. So kusog hadlok mangitag yawa. Kisa pagod nato hindi mahadlok og yawa. Ganahan mangitag Ginoo, pero ang nakalahi kay ang yawa maayo kay siyang mubutang og maskara. Maskara ba? Ang iyang maskara makadani gina nato, madanihon kayo. Ang Ginoo kay kamatuoran man musulti gid siya tinuod. Muna usahay hadlok mantas kamatuoran. Imo maganing tinaon imong buhok kay hadlok ka mudawat sa kamatuoran. Imo magainang kiskisan imong kilay kung nipis na niya, badlis-badlisan kay hadlok ka mudawat sa kamatuoran. Di ba? Yeah. Lingian na imong tupad. Inaganahan kag kamatuoran. Nga pangutan na da yan, kanang imong kilay, tinuod na. Kanang colors imong buhok, tinuod na. Ano ba? Hadlok, hasta gani kaming mga pare. Karon God, naagoy mga cardinals nga nihangyo nga, uy mga pare, pagsulob sa dintawon mo clerical, uy labing minus clerical, kanainig suroy-suroy ninyo sa ngadto sa publiko, kay aron sad mailhan sad mong pare mo, arang-arang pamansang madre ninyo, kay mga madre, you know, nasa ibang madre nga, magbutang na lang diri o kanang kuntas-kuntas, pero kanabang pagdawat bas kamatuoran o pagsaksi sa kamatuoran at least man lang sa atong naong o sa atong external nga appearance, hadlok na kayo. No? Daghan na, hadlok. Mag-kumuflads ba? Magtago. Mga bana, hadlok masakpan na minyo. Ana. Mga asawa sad, gusto sa magpasiksi-siksi aron ingnong kuno silang dalaga. Muna, halaksigig yung pasiksi niya, magpakita-kita po na ilang pusod, ilang puson na. Ngayon o, nasa nindot-nindot tanahon, usahay, pero di na dyan kayo sama atong mga dalaga pa sila. Kanabang, Jesus, magpasiksi ta, kay aron di tabiaan sa tong bana. Ang kamatuoran, asawa ka, mubiya man ang imong bana or mubalik, ang importante, kahibaw kang asawa ka. Ayaw na pag-doubt, ana. Ano mo day, asawa ra ka kung ang imong bana, faithful ni mo. Di na day ka asawa kung ang imong bana, makasala. Kinsa na may nagpuyo diya sa imong kasing-kasing. Amo na ha, ang sala, makadani. Ang kamatuoran, makawagtang sa atong kadasig. Usahay, hadlok ta. Muna, kinhanglan tag pagtuo. Ang pagtuo na nag-ingon, kung mag-antos ta o magpakamatay para sa Ginoo o sa pagtuman siyang kabubuton, nagpaabot nato ang dakong himaya, ang dakong kalipay. Og buntugo na nato ang sala, pinaagi sa maong pagtuo. Unya ang makapalambo nining atong pagtuo, kaning gihisgutan sa atong unang pagbasa nga pagtuo, ang makapalambo gyud anig maayo, mao ang pag-ampo. Nya the best prayer para nato mga Katoliko nga gamhanan, personal o intimate kay nato kanig yung Santos nga Rosario. Muna ni auhag ko karong buwana, month of the Holy Rosary, nga magrosaryo gyud ang matag pamilya og ang matag kapilya. Kinsay nakatuman ani karon so far nga pamilya nagrosaryo gyud kada adlaw ta sang kamot. Wala, pwede na mo mga matay. Congratulations. Kinsay wap agyud katuman ta sang kamot. Oh, wa man gyud ni patas ang uban. Muna usahay na imang umpisal, Pader, di ko kapugong ani akong pamalikas. Kami sa mga pari, nasad may mga sala, nga di mapugnan. Ambot na mga padre, huwag nasa na sila ila. Ang kitang tanan ba? Niya mo justify din ta. Di man ko kapugong, Pader, di yun mapugnan. Ikaw rada mo pugong, nga matod pa ni Kristo, ang kusgan, maugito yung mabuntog sa huyang. Niya kita, ang atong kaugalingong gahom, tawhanong gahom, di man kita magsilbi sa gahom sa yawa. Superior ra kayo ang gahom sa yawa ikumparar sa ato.
Mauna, pasudla ang Ginoo, pinaagi sa pag-ampo, ug mutuo ta nga kun naatay Ginoo, wa giyawa. Mutuo ta nga kanang atong sala, kanang habitual sins, kanang addiction nato, mga addiction sa bisyo o usa-unsa pang addiction, addiction anang porn, addiction anang sugal, anang drugas, mawagtang gina kun musod ang Ginoo nato. Nya unsaon pagpasulod? Ampo. Wala na pagrosaryo dayeg maayo. Nya tuo yod, Lord, I can conquer. Muna si Mama Mary, kani Mother Mary, purti maginiyang ligon nagpagtuos Ginoo, gani nagpakasulugoon man siya sa pulong sa Ginoo, matuman din ni kanako sumala sa imong pulong, mao man iyang maxim. Nagisunod-sunod sana ni San Vicente Ferrer, kita mo anang gisuwat na babaw, nakamemorize na mo ana. O, wala. Mao sana pupariha ra sad na sa kang Mama Mary. Iya lang gibutang sa iya sang kontekstos kinabuhi. Whatever you do, think not of yourself but of God. Yeah, how to think of God as our master, as our king. Muna, mutuman kita kay subject ta sa atong Ginoo. Awa gyud kasud ang yawa ni Mama Mary. Wang bintahaan patong tintasyo ni Mama Mary. Kana lang mo preserve kas imong virginity and purity nya naa kay bana. Physical nga virginity o purity. Makamintin ka ana nga naa kay bana nga nagkuyog mo. Ako, ambot ka, makamintin mo ka ako. Kuyogan kog madre nga higda niya. Sus. Murag, ambot tingali, mga first few days. Ambot to, katongga, salmo na to dire, minyo masa to. Ambot lang. Pero, ngano nakamintin man, na-overcome tungod sa ligon kayong pagtuo ni Mama Mary o ni St. Joseph. Mauna, nga kung mag-rosaryo ta, masuod tang Mama Mary, kay iya man ang rosaryo, iya man ang kinabuhi together with Jesus ang atong gihisgutan diha sa balaan nga rosaryo, masuod ta ni Mama Mary, mas kusgan man siya kay sa yawa. Unya, kung naas Mama Mary na to, naasad si Jesus, naasad ang Holy Trinity, kay suod man siya sa Holy Trinity, anak man siya sa Amahan, asawa man siya sa Espiritu Santo, inahan man siya sa ni Jesus, ang ikaduhang persona, purting suura ganiya. Unya, magrosaryo ka, perti na tong suura ang Mama Mary, kabuntog dahing yawa na niya, dili, mao na mahimutang kusgan. Pero maro day kuno ka ining yawa, matod pa ni Jesus, inigkakawa kuno niya nato, magsurisuroy na dito, magsurisuroy ba? Niya human, mukalit na siya bisita, inigbisita niya, sa uy, wa may gapuyo, wa dihas Mama Mary, wa dihas Jesus, wa dihang Holy Spirit, ah, mudali-dali, dahil kuno na nga itong pangimbitar, tingali, tiksan lang siguro niya, di na siya mula ka, okay, high-tech naman sa rungyawa, magpundor na siya dito, niya mangimbitar na siya, mahingon na siya, arita dari, magparty tayo, sa asaman, ah, dari aring gawali. Siya nga naman, isa, oy, way, gapuyo, oy, limpyo kayo, arita dari, maghugaw-hugaw ta, ah, mangimbitar kuno naglaing pito, kanang pito is endless man na siya nga number. That is perfect number. So, mangimbitan siya daghan pa kayong mga yawa. Ug mupuyo na sila dito sulod anang tao na kunuhay muranag na bag-o. Na bag-o. Nisimba na. Usahay ra ba? Maura ba na itong style? Kaya bang muduol ta Ginoo kung naatay panginahanglan? Suod kayo na itong Ginoo panahon sa board exam, panahon nga mukuhag visa, panahon nga naanay cancer. Suod kayo na itong Ginoo, no? Kawantay mo, ana? Ana. Di ang Ginoo mo suod, gina, kayo maluloyon man. Pero inigkadawat na nato sa atong grasyang gipangayo ni Pasarnas Board, tuan na sa Amerika or asan dapita ang imong visa. Uy, malimot mas Ginoo. Mao na gihuwat sa yawa. Mao na gihuwat. Inig abot na ng panahon na nga ni abot ng imong gipangayo sa Ginoo, di ta ka maintain, dili ta consistent. So kining atong pag-ampo sa rosaryo aning buwan sa
Oktubre, kuwara ni siya, starting point. Pero kanindot yun sa tibuok yung tuig 24/7 in our lives, we pray the rosary. Kaya nga naman, nituuta nga huyang ta, watay mahimo ay partok siyawa. Kamong mga ginikanan, kausara mo, sulingahan sa naong sa inyong anak inigsugo, wana, nagyaw-yaw na mo, kunyaon sa mana, nisuod ng yawa. Kamong mga asawa, kausara mo, tiksan o kanang fake news, imong bana, di ay kabit, silingan na mo. Ana, iguli si imong bana, imo na ng kupugan. Hibong lang na imong bana. Oh, sabi ka na, ay, ikaw, bakako. Kaya ka, sukar pa sa una, uyab pa ta, bakako na ka, animala ka. Ana, o, din mo. Di na, tinood. Di, tinood, kaklaro, ana. Mga inana ba, giyawa, ana ka. Kanindot, ana, bisag pakiton pa kasi imong bana nga nag-agbay siyang kabit, igura kami ngon, Mama Mary, tabangi taon ko nga makapadayon ko paghigugma aning giyawaan kong bana. Ana. Hibong lang na imong bana, magtanaw ra ka niya, mag-smile niya, gaagas imong luha. Nya, wa jud ka masuko. Ana, mingon imong bana, sana kung asawa na yabag ng tingali ni. Ano man ni magyaw-yaw? Nya, inig-uli niya, magsigira ra kag atima niya, di ka mangutanag, di insyagikan. Nya, nakabasa ka diha sa iyang cellphone, ay mga nindot ka iyang mga text-text, sweet kayo, di ra jud ka mo question. Ana. Kaya nga naman, na-overcome nimo ang yawan-on nga pagbati. Katubang kasuko, jealousy, ana. Sato pa, ang yawa, tuara sa imong bana o sa iyang kabit, wa mo suod nimo, kayang imo di rin kasing-kasing ligon batok sa yawa. Ana, ikakita na ako ninyo, nga di yun mo muhugs kulikta, mayon ako, salamat Ginoo, kay nanimba ni sila, ana, pag-abot di rin, wag isuod ang sibot, okay lang yung kayo. Ana, blessed are you who are poor, the kingdom of heaven is yours. O, di ba? Ana, dayon. Nagtanaw na ko sa atong halin sa slat, gamay kayo. Ana, ngandoy ko nga mahalinan tag labing minus, tag 150 kada adlaw. Uy, gahapon, 62 raman na itong halin. Ah, igakita na ko, ana, mayroon ko, salamat Ginoo sa namalit. Nga, hikap-hikapa sa itong kasing-kasing sa wapa mo palit. Ana, ragot. Kung maabutan taan ni og napu katuig, igo-igo, wana ko din he. Ah, kamo na lang pa dayon. Pero inyo sa ning paliton dayon karon, ana po ka adlaw gikan karon, horot na sad ni. Di ba? Ana ra. Di ra jud ko masuko, di ra sad ko mahiubos, di sad ko ma-discourage. Muna ingos Kristo, nadawat nimo ang imong gipangayo katong ebanghelyo gahapon ba? Tungod kay wa ka mohunong sa pagsigig pangayo. Mo adi ra jud ko mohunong o baligya og slat kay mituo ko nga mao ni akong misyon kada adlaw. Magbaligyag slat niya kamong mupalit, congratulation, nabuntog na ninyo ang yawa diha sa inyong kasing-kasing. Kamong wa mupalit, nga hadlok pa diyo kayong mupalit, kay anugunan mo kwarta nga 1,000 sa DOPS, 500 sa MMTL, niya anugunan kay mo ng 1,500 nga mawa ninyo. Bantay-bantay, basig na ay naghunghong sa inyong kasing-kasing, ayaw usik-usiki diha sa simbahan. Ana, ayaw usik-usike. Ipariban para ba na nimo sa imong buhok. Ipalit para ba na nimo bagong kanaganing gadget. Ana, imo para ba nang ipakural ang imong balay para dili kaagi kayong imong silingan. Ana, basig, mao na gikuan ron, gihunghong. Para ra ba na dili ka masakit. Para ra ba na pa-eskwelas imong anak na sige lagadtos kompyuteran kay wag yung gusto nga mo eskwela. Ana, basig inana ba? Anong tutok mo muna ako? Mao na siya? Mao na ikuyaw kayo? Paminawa, kinsay gahonghong diha nimo karon ang Ginoo o ang yawa nga gihisgutan ni Kristo nga gitawag og Beelzebul. Nya kon yawa gani ang gahonghong nimo, ilhan man na matud pa ni Kristo makapatibulaag kanabang dili ka mangilabot sa imong silingan o sa imong isig kataw. Yawa na. Bisag unsang buhata, basta di na ka mangilabot sa ilang kinabuhi. Unsa man ang sa Ginoo, mutigom, pasabot, muhiusa sa atong kinabuhi ngadto sa tanang katawhan. Labi na gyud sa mga nanginahanglan.